Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Unsa? Maon ang gisulti ni Papa. Gusto siya gatibuok siyang mabangon. O, tiya. Ano? Tiya, bibango lagi tingalis lulo. Siya kitingaling may balbal sa bata, tiya. Ops, para gaw. Tiya, gaw. Naunsa man mo, oy? Di mo maluoy ni Lulupilo? Patay na siya, unya. Inyo gihapon siya pasangilan sa gawa diya mabuhat. Niya. Nganong naka siguro magkuno ka nga wa niya balbal ang bata. Ay, bitaw. Oh. Nganong nakasiguro masad mo nga siya ang nagbalbal sa bata? Oh. Tabla mo tanan. Way pildi ninyo. Discussing na lang ka mo, bi. Pero ang itong nga iring, kalit siya mitong nga samtang naghisgot mi sa imong apuhan. Itom nga iring? Uy, ang sungkaban nga iring nga itong. Miyabot sa inyo, tiya? Lo, Oh. Si lulo gito sa kugunahuna ba? lo. Ngano na ikaw? Misulti ang iring nimo nga siya si Lolo. Oh, wa, pero Husto na, araway lalis, be. Og atong tan-aw ang lubong ni Papa Pilo. oh, may May pa. pa. Sige. Nya, mamauli na mo. Ay, anhi lang mi din himatog sa payag. Na. Wala mo mahadlok na ko, tiya. Bitaw. Si Johnny ba yung midawat sa giwarawara ni Lolo Pilo? Kung mangunay kag pamalbal na mo, na madungkap ba kita ka aning bronze na kong hunting? Kakuyo sa di mo gaw, oy. Unya, asa man mo manghigda? Kung asa mo, adto mi. O, Muri unsa? dangat. Sige. Magsinar din na sa kwarto, tiya. Pero, way manghilabot sa mga butang ni Lolo Pilo, ha? Ngano, naaday butang si Papa din sa payag. Na ang iyang karaang kaban sa kwarto. Di ka naduha na. Kung inyo nang ablihan o kuhaan bisan usa ka papel, manubag yun mong lulo. Kanilit sa mga pictures nga akong nakuha. Oh. Kung saan sige tan ano yung cellphone ha, Miche? Wala akong nagabi uy. Kuan din do. Mga pictures sa pating lawas sa batang nakit ang sementeryo. Oh. Ha? Patay nga bata? Haulit ki. O kuyaw kaayo. Kay gikuhaan is kasing-kasing, mura pagkibalbal. Uy. Kangilgi ko na na. Mura kit tinuod ang sugilanon ning iyong dapit din do. Nga dunay mangtas na ungo din hi. Kay doon naman bitaw. Wa pa gini ka mo tuo nga ka ng mga altroso? Mao na yung mga kaliwat ninig mga ungo? Maulagi. Grabing suko sa amahan sa bata ni Johnny Altrus, uy. Iya ko ito ning kulatahon. Pero, wa man makaarati ang amahan sa bata kay kamao man dining mga muts, Johnny. Mao na iyang gisaligan. Oh. So, daan na ganun ka maong makigsukmagay si Johnny sa mga bata pa mo? Di man. Mas maayaw po ka na niya eh. Oh, mao ba? Unya, mura malagi kag dalupig katong nag-away mo. Ani mo gani? Abi ni mo? Naluoy mo ko niya? Mga wala na ko sa tinud ay. Mas maayaw na ba nga magtuo siya ba nga? Nakalabaw siya nako. Bitaw, no? Pero may sa away mo, ay na lang ta. Layo na dyan na ako eh. Wa lang gid nako sa tinud Una, Sa sunod gani nga magkaharong mo, tinud-a siya. Kaya aran ako kang himo ag vlog. oo, sa sunod. Pero ako gud, abi gud mo. Kalmar man ko. Di ko ganahan ang manghambog ko sa kong kamahuan. Luuya lagi stiguwa nga midas magniya. Kay mao may natuwad. Lami na magani unta kayo i-upload pero di lang una ko kay basi masuko sila. Kanang ungos dyan, mo na i-upload sa Facebook. Dalir kay ka mo viral na. Manangit una ako ni Johnny. Ayaw, sam ka, oy. Kung mananghid ka, di na mo sugod.
Unsa? Be. Ako upload, be. Mas nindot ang nagyaw-yaw siya babahin sa bato nga gibilin siyang lolo, be. Unsa? Minaw ha. Ang nindot ka title ni mao ni. Ang ungo sa payag sa minteryo. Mawa. Uy, klaro naman kaayo ng siya. Oh, ngam di klaro nga ungo ang gila siya. Basta, manangit lang gyud ko ni Johnny. Ka-cute gini yung pamation ng mulitok siya nga, eh. Ganahan magiko na nga nga murag foreigner pamation good. Nga, yo. Ay kung pabatian na nga na. Basta di na lang good ko nga makikigala anak nila. Ako, okay gid ko nga makikamigo ka ng uban niya. Dili lang nga lang Johnny Ongo. Nga naman, magsulti naman mi. Ako magod siya interviewhon. Talagsaon na ba ng kaliwat nga, ungo nga, musugot nga magpa-interview ha? Oh, ikaw, pero base mag matakdan ka ha? O di ba? Ungoon ka niya? Kung nila kong patakdan sa pagkaungo, akong ipasalig di mo. Nga dili ka na ko patakdan. O niya, kung ungoon ka? Oh, ako ning i-record. Gawas pa? Dili ko makiksulti niya o gabiing dako, no? Adlaw ra gyud. Ka sa baa ganing agkapulto matuog kay. Sulas dunggan ay. Dong ako. Bangon na ba? Gawas ko. May pag magsuroy-suroy ko sa gawas. Mura og hayag din sa gawas sa payag. Nindot din hibutangan og lantay. Kabugnaw sa hangin. Kalingin sa buwan. Mura mo siyang malibaw ang atong balhibo nga magtanaw sa lingin nga buwan. Sa buhi pas lolo. Magsige kita siya paso-paso din matagtakdol sa buwan. Mao nga mo tuon na nagid ang mga tao nga ungo siya. Bugal-bugalan pas mga bata. Uy, na. Ang sobrang muraog ng tapda sa kasabutan. Doon na kailaing nagmata nga. Alas 12 naman sa tungang gabi Muna, kikan sa minteryo ang magaspas. Yate ra. Doon ay naglaag-laag og tungang gabi kinsa ka niya niyay pato Murag tuwa dito gikan kasikas. Unsa ka nang nagsabas-sapano? Na nagdagtom sa ibabaw sa pansyon. Hala, mura manag si Lolo Pilo. Mao man ang buhaton ni Lolo Pilo sa una. Mataktaktol sa buwan. Mutungtong sa pansyon o maghangad sa buwan. Nag-itom siya. Mura o putos kayo ang iyang lawas. Di ko makaklaro siyang maong. Kinsa man na. Ay! Ogo! May laing nakakita sa tao sa pansyon. Dai Ogo sa misteryo! Midagan ang nag-itom nga. Murag si Lolo. Akong bukton. Pala na akong asa mi muabot. Kinahanglan maggunitan ako siya. Hay naman to. Kalit mang nawa ang akong nakita. Niya sa bagongo sa misteryo! Wala, gibangkong na ni kinabuhi. Ako makaimaan nga ungo ani karon. Nag-itom ra ba sa kong t-shirt? Tabang mo! Tabang mo! Nana sa bagongo! Nang hasol na sa bagongo Naon sa sabla ni misteryo! Lula. Saba naman kayo noon. Mukhang ko balik sa akong giagian. Kamang. Wala! Usya! Usya pa kita wala! Usya! Ang ungo! Ang ungo! Si Pilo! Ni Tongtong na sabsi ang paboritong pansyon nga tungtunganan! Hay! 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 Dito dito dapita Agoy. Di mahimo makitaan ko nila. Ayaw na ni. Confirm na yun nga. Confirm na yun sila nga. Omo, yun ko. Kung makitaan ko nila din karon. Ito gani! Tawkawas din ng lula. Uy, itudlo manuning dapita. Kamang lagi ko, kamang ko. Ito!
Mabubuwag yun ang pagpagito. Nagkatakatag mo sila. Saan mo kumutang ko ini? Ay, bakanting pansyon. Anak pa diya musod. Ada saksam lamok din sa mo kayo. Akasaba ko ni Pulduha. Ay, maram nagmatukan ko mga agok. Sa mukha gagap ang tawana. Ay, saan mo naman sabas mo tayo? Hala. Nga nang wa man ni malak ang pultahan? Saan mo kasabas minteryo? Uy, Dito! Dito! Ang may saog mo! Basit ni Balik Espino sa iyong payag! Ato ang payag sa mo! uy, hala. Mga tao man ang nagpaingon din, he? Dala payag ko! Wala yung payag! Ang payag yun ang ilang tuyo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!